Ang pagsalig ngadto sa Dios. Lucas kapitulo 12 versikulo 22, 31. Anya mingon si Jesus sa iyang mga sumusunod, busa saltihan ko kamo nga dili kamo mabalaka sa inyong kinabuhi, kon ansa ang inyong kaunon o kon ansa ang inyong isulob. Dili mahimo nga dili niya kamo hatagan ni ini tungod kay gihatagan man niya kamog lawas og kinabuhi. Tan-awa ninyo ang mga uwak, wala sila magtanom, wala mag-ani, ug wala sila'y bodega nga tigumanan sa ilang pagkaon, apan sa gihapon gipakaon sila sa Dios. Dili ba mas labaw pa kamo kaysa mga langgam? Kinsa ba kaninyo ang makapalugway sa inyong kinabuhi bisag gamay lang pinaagi sa inyong kabalaka? Wala gayod. Busa, tungod kay wala man kamoy mahimo sa pagpalugway sa inyong kinabuhi, ngano nga mabalaka pa man gayod kamo sa ubang mga butang. Hunahunaan ninyo kon gian sa pagtubo sa mga bulak. Wala sila maghago o magbuhat sa ilang bisti. Apan ang tinuod, bisan ang bisti sa bantugan ug bahandianong hari nga si Solomon dili makatupong sa katahom nining mga bulaka. Kon gipatahom sa Dios ang mga sagbot nga buhi karon, apan sa kaulahian malaya ug sunugon lang, dili ba labi pagayod niya kamong pabistihan. Pagkagamay sa inyong pagtuo. Ayaw kamo kabalaka kon ansa anya ang inyong kaunon ug imnon. Mao kini ang gikabalak-an sa mga tawo nga wala magtuo sa Dios. Nahibalo ang inyong amahan sa langit nga gikinahanglan ninyo kining mga butanga. Busa unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ug ihatag gayud niya kaninyo ang inyong mga gikinahanglan.